September 17, 2025. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan ni ining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo musayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala mo inom og bino apan kamo muingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom apan kamo miingon, tan-awa kining tawhana, ulit ug palainom siya ug higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.